Dios. Imo na ko Jesus. Sa imong kinabuhi. Imo na. Imo na. Tungod dinhi. Imo na. Sa ayong balita. O Diyos. Pagkabautismo kanimo. Sa ngalan sa mahal. Sa kalipayan. Bani o tungo. Hawag kang lamang kanang kanan. Sa kamatayon. O Diyos, nga labing gamhanan nga naka sa trono sa mga langit. Niningtak na sa kahaponon sa balaang adlaw ipahulay. Nagaduol kami sa imong trono sa grasya. Sa dako namong kalipay sa pagpasalamat kanimo. Sa daghang panalangin nga imong gihatag sa matag usa kanamo, labi na gyud sa kusog, kinabuhi ug maayong panglawas. Nining hapuna o Dios, aniya usa ka batanon nga imong anak nagaduol diha sa imong trono sa grasya og nagadawat kang Ginoong Hesus ingon nga Ginoo personal niyang manuluwas pinaagi sa bautismo. Tungod niini naghangyo kami kanimo o Dios nganing adlaw hinaot pa nga imong ablihan ang trono sa langit ug imong ibuo karon ang mga panalangin alang nimong batanon og salamat sa imong mga saad nga pinaagi sa bautismo ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo presente niini nga panahon nga bisan panamo dili siya makuya aman ang tulo ka mga dignitaries of heaven aniya nakasaksi nining balaang buluhaton nga mao ang bautismo. Amahan, hinaot taning orasa kita nining orasa April 12, 2025 ang ngalan ni Dave na sumat kadiha sa basahon sa kinabuhi. O ginaot pa nga ino siyang ubanan sa iyang pagkabatanon makasukol siya sa daghang mga krisdanan mga pagsulay sa kinabuhi nga maabot kaniya. Pinaagi sa imong gahom sa balaang espiritu, giyahi siya o Dios nga makasukol siya batok sa tanang pagkadautan o gamita siya ingon nga instrumento alang sa imong buluhaton niining katapusang mga adlaw. Amahan, salamat kayo sa imong nga saad sa pagtubag nining among nga pag-ampo. Kay kintanan among gipangayo pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen.